Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ha? Ay! Kristen, nasa koy! Mupa Kristen! Mupa uli ko. Nakatultul ko sa gianan. Maog dali na. Sunod na ko, Belvin. Dawam! Onsa? Wala na yapag na dyan niya. Ay, babae! Kanina tragkot! Nakatultul ka sa agyanan! O, lagi. Ako gitimanan. You know na, I have a real good memory. Tolag niya! Wala lang sa anak. Ang pangutan na, may pakasang ko niya. Kasabot ka? Ako, asa ko kasabot. Buta ko ipasabot nga, may kasakyan ba tapaingon sa longsod? Mang Hitch! Asa ta mo hits? Sa unahan. Basta, kay mamasin ta nga mo agi nga mga sakyanan lagi. Dahom! Unya gwa? Imposible nga wa. Dali na pa! Ay, utaon ko man ni Ron. Ay, abalan na, abalan na. Hello. Hello! Lolo! Christian, May mayo kong balita, Lo. Malipay ka, Lolo. unsa ka na? Look, Christian. I'm sorry, pero may mainungdanon pa kong buhaton. I still have a meeting to... Naibawan na ako. Kunhain ka ron si Christine. Oh, unsa? Naibaw ka na kunhain ang akong apo. Yup. As a matter of fact, paingon ako dito, Lolo. Apaso na ko akong pangasunon. Unsa? No. Dili mahimo. O say, dili mahimo, Lolo. Di mahimo nga paso nimo siya. Doon lang hinuon ko. Sige, Lo. Lolo. Bye-bye. No. Hello, Christian. Christian! No! Dili mahimo. Kinalang pa'y bawon ako siya. Ay, damn it. Oh, ang akong cellphone. Hello, sir. Ain ka karon, iyo. Oh, niya sa sinda, sir. May ikalagad ba ko nimo? Si Christian. Nasayod na sila kunain karon si Christine. Ug buot niya kining kuhaon. What? You must find a way nga dili niya makuha ang akong apo, Facundo. Yes, sir. Ako rin bahala. I trust you, Facundo. Yes, sir. Oh, mubalik ko nga ki. Dili mahimong babawi ni Kristan si Christine. Dili mahimo. Hay naman sa sila, Lula. Ganang wa naman sa sila dinhi. Nalipat lang kong pagkadiyot na wa na sila. Ay, wasab ko mahibaw. Ay, kaletsi gid oy. Kanunay na lang nga mag-una sa lakang kanang babayahan na kay kanimo, apo. Ah, kabwisit! Oh, Ay, sa oy. Tampa. Tamsa. Kakapoy na ka. Mautso, Kakapoy na di. maglakaw. Ay. Okay, sige. Paway sa takadiyot, ha? Ay, layo pa ba ta? Doon na lang. Dawam. Doon na lang sa. Basta. Dawam. Kanina pa na nagsiging lakaw. Pero wag yapon ta, malabyaw, sakyanan. O saan man nato inirol pag-abot longsat? Basta lagi. Hala, dili may mong basta lang, girl. Makasakay na lagi taruin. Ato pa na sa unahan. Tana. Ay, gigapoy na kay ko, girl. Huwag tanawan ako din nga akong forma. Oh my gosh, nag-duster lang ko, nag-duster. Pura ko aning ko ng duster gang. Pura ko bagaw ng anak. Inig-abot ato sa syudad, baka ilis na kaog balik sa imong mga sexy nga mga sinina. So, dali na! Mulakaw na ta!
Ay, mo palang gami atong paghunong mulakaw ni Santa. O sa ba niya ay? Silot. Diyos ko, Lord. Mapatakal lang naglakaw ini. Masahag na sa taron. Dili lagi, kinahibaw ko. Mo ni ang atong agianan. Mo na itong giagian sad. Nakalabay naman mi ini. Dawam, sure ba? O lagi, sige makagbalik, uy. Ang unsa Tanawa. ba? Oy, unsa man na? Kita ka na? Uy, sakyanan! May nagpaingon din nga sakyanan. May kasakyan na ta, Melvin! Yes! Makauli na kita sa syudad, girl! Makauli na ta! Ali, ikaw ay kawin to atong kamot. Dali tayon! Yoo! Girl! Time pa sa good! Okay ra ka! Of course! Para! Para! Ay! Ah! Ni Hunong girl! Ali! Excuse me? Unsay ato mga inday? Sakay mo? Oh, pwede mo sakay? I mean, makasakay? Ba? Asa mo paingon? Sa syudad. May mong makasakay, sure? Uy, paingon man Miss Bukid. Ha? Ay, gikan ginunta mi sa syudad kay may gipalit ni. So kanasa mo balik sa syudad? Magpaabot lang mi. Sunod buwan. Ay, daho! What? Nala, sige. Uy, salamat lang ano, salamat na lang. Ay, nandiyan na nin. Hoy. Uy, girl, ang imo sa giparan, no? Gigas-gigas ka sada. Natural nga, di sila paingon sa kuan. Kaya bang, paingon sa kunaan sa ta, paingon ron. Ang imong parahon ka ng gigas kalsada, nga itong gisubay. La, taka lang ka, dawa. Basin di ay. Basta kaya dako akong pagtuo nga makasakay na kita ron. Ay, bala ka. Basta ako ikapoy na ko. Ay, ganyan na talaga nakaw, girl. Malik lang ka sa atong agi. Ay, pabuto lang nato sa Sir Facundo. Di ko. Naglagot ko niya. Uy, tingalik may gilakaw lang og mibalik na ron. Ni anata sa layo, mamalag ta sa tong agi, ha? Uy, Vicky, balak ka. Uy, matungko na ko din ni kay Kapoy na kayo. Mubuto na hapit ang akong sandal. Oh. O, bahala ka. Biyaan ta ka. Huwag sunod ay. Hoy! Did you ka mo barog di, ha? Naglagot ako ni mong bayuta ka, ha? Pagtarong sa imong pagkatao ba? Barog na ba? Ito pa ta sa unahan. Ali na! Makasakay na lagi ta ron. Di ko. Pogsa ko. Adi ay, karon ka. Karon ka. Barog na diha. Ay, olalala. Ay, Rapi, Barog Rapi. na. Kung di ka gustong mga Ray pangos pa ni ng bayhana Ray. ka. Ha? Gusto ka mga pangos ka? Barog na ba? Ay, di ko mabuklan akong agtang mo. Lagom akong ay. Sabi ko ganahan na. Mabarog na. Ay, Dok, pwede na akong Dok. buhok. Ay, etchus. Ay, ako yung buhok yung mambitaran. Pwede lain lang. Bastos pagit ka, ha? Kay baw ko. Kay bastos ka una-una. Oh, sakyanan. May sakyanan na nagpaingon din, eh. Hoy, paingon din nga. Naspikas bahin. Nga sa ito pagkika na sabna. Samtang kita pa doang. Hoy, magyukat klaro, girl. Basin pa di ay. Ako panahon. Para! Aduh, lagi na to, Melvin. Para! Nihunong. Melvin, alina! Hi! Sir, mahimong... Sakay. Girl! Hoy! Kay Sir Facundo, mananing iyang sakyan na naya. Karing sakyan na mo na para Sir Facundo, man Mahinuon. Musakay gud hinuon mi. Ali na, girl. Musakay na ta. Dili. Okay. Dahon. Nakasakay na mi. Sige na. Larga na. Ihatod na mi paingon sa lungsod aron makasakay na mi balik sa syudad. O baka ha, ihatod na lang mi sa syudad aron didto ka na mo bayran sa tanan nimong natabang namo. Di ini ka ganina.
Anong kalit naman ka nawa? Girl! Abi ko ba di na ka bupalit? Mau nibiya na lang mi ni Melvin. Girl! Saman! Kita ka! Saan sa pa? Sa dalan nga atong isubay! Wait! Hoy, Facundo! Paingon ba ning dana balik sa mansyon? Ayaw ba? Ilik ko ang imong sakinan ba? Dili mo balik sa mansyon ha? Ihatod mi paingon sa lungsod. Facundo! You are not leaving, Christine. Kabati ka. Di ka na mahimong mubalik sa inyo. Dahong! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!